Mga kaigsunan, matod pa sa atong usa ka higala nga si Dudong Amik, gadala-dala man daw ni siya og sukdanan sa kamatuoran, pero maura ni gadala-dalag sukdanan mga kaigsunan nga wa gyud kamatuoran na sukod nganuman tungod kay puro but-but o bakak ang nasukod ani tawhana. Ug matod pa sa iyang pahayag, nimo ang mga pastor sa mga protestante nga wala in taon malamdagi sa balaang espiritu tungod kay wala man po nila gitugutan nga ang Holy Spirit maoy mumando sa ilaha. Nga ang mga pastor kuno wala kuno lamdagi sa Holy Spirit. Kumbaga wala nakadawat kay nga naman kay wala kuno tuguti nga ang Holy Spirit nga maoy magamando or magagiya. So dili mga igsoon, aton ning pamatud-an nga kung kinsa gyud tong mga magtutudlo o magbuwawali nga dunay giya sa balaang espiritu, dili nato makita igsoon. Atong pamatud-an pinaagi sa kasulatan. Aron masakpan igsoon kung kinsa ni mga butbuton o kinsa ning tinuod nga magwawali nga gilamdagan o gigiyahan sa balaang espiritu. Matod pa diri igsoon sa atong makita ug mabasa sa Ezekiel 36:27, paminaw Dudong Amik aron ikaw malamdagan ka. Matod pa diri, ug igabutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo. Unsa kuno? Sadya kuno ibutang sa Dios ang iyang espiritu sa sulod sa matag usa kanato unsay trabaho, ug palakton ko kamo sa akong kabalauran. Ang mando day niya igsoon sa Holy Spirit, palakton ka sa balaod sa Dios. Unsay sunod? Ug kamo magabantay sa akong mga tulumanon ug magatuman kanila. Mao ni saktong igsoon nga gilamdagan sa Holy Spirit nga dunay buhat. Unsay buhat igsoon? Ang buhat, ikaw magalatas o magalakaw sa kabalauran sa Dios. Ug dili lang magalakaw kundi ikaw magatuman pinaagi sa mando sa balaang espiritu ug giya tabang sa Holy Spirit diya kanimo. So diri nato makita igsoon nga ang tinuod nga magwawali o tinuod nga magtutudlo nagalakat sa balaod sa Dios. Nga naman tungod kay mao nay giya o mando sa balaang espiritu nga sa sulod diya kaniya. So karon Dudong Amik, unsaon man nimo pag-explain karon nga ang giya day ang tabang day sa Holy Spirit nga once nga ang Holy Spirit mo mando, ikaw man palakon sa iyong mga kabalauran. Patumanon man ka sa sugo sa Dios. Unsaon man nga kamuha man mo isugo. Nintipas man mo, nisupak man hinuon mo sa balaod sa Dios. Duda ko kanang espiritu na nadawatan ninyo dili gid na Holy Spirit. Ngano man? Kay nitipas man mo ang trabaho sa Holy Spirit, palakon man ka. Giyahan man ka sa pinaagi sa pagtuman sa iyang kabalauran. Ya kamo kumusta man? Nanintipas man mo, duda ko dili Holy Spirit ang nadawatan ninyo. Aminawa, dili gyud Holy Spirit ang nadawatan ninyo kundi espiritu sa bakukang o kaya espiritu sa baki. Ug mao nay tinuod. God bless.